Okay, mahayong mudto no usab kanatong mga higala no. Pista na gyud sa Tanahay no, Pizza 25 na gyud no. Kumusta na di ay gato ang mga kuan din ha, gato ang mga kaparian ang ilang kuraparuko karon din ha si Father Junjun, si Father Junjun no, Father Junjun no. Kumusta naman si Father Junjun din ha no. Sana sila si Sister Gina Panday no, nag-imbitar mo nung tato na di man lagi ko kana kinaghan kay trabaho lagi mga higala no. So wala nga ato di ay nga timbayaon og happy fiesta ang tanan nga mga Tanhayanos. Sabi no, padayon kita mga higala sa ato ang mga pangalaga dining kamuntuhon. Abi no ari kita mga higala no usa ta sa ari usa ta sa kining atong CBCP News no. Radio Veritas reaffirm mission after FAMAS Broadcast Award na nahimo sila nga Best AM Radio Program no katubit ang Healing Mass no, Healing Mass with in Veritas no, Healing Mass in Veritas. Ayan no, sa ato pa natagaan sila og pasidungog muna nga ilang gi-reaffirm ang ilaha nga misyon isip usa ka AM radio. Balita mga higala gikan sa Vatican, community life is a place of sanctification. O kini mga tirada karon mga higala sa atong simbahang Katoliko. Community life yun. Gani ang atong talahurong Santo Papa iyang gihingusgan nga kung gusto kita nga masantos adto yun nato kini bansayon mismo sa atong tagsa-tagsa ka mga komunidad. Abi na mo kanto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug ari na ta manghigala sa atuang Saint of the Day. Bay ang atong Saint of the Day karon, of course, Pista Marustanahay, ang atong Saint of the Day karon mao si Saint James the Apostle. Abay no kini si Saint James the Apostle, igsuon kini siya ni Saint John the Evangelist. Si Santiago ug si Juan. The two were called by Jesus while they were fishing with their father. Ato kanang mabasa sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 19 sa 20. Kunya nakasaksi kini silang duha sa transfiguration, the raising to life of the daughter of Jairus, and the agony in the garden. No? So mo kini sila the humble service to the poor and the purpose of kini for to serve, no? The authority to serve. James was the least of the apostle to be martyred. Ito kaliboy no. Muna siya ang primero gyud nga santo nga nahimong usa ka martyr. He was arrested and killed by sword. Santiago de Compostela, the Legion of the Miraculous kini of Saint James, no? Disappeared as a choir night to help the Christians while battling the Muslim was during the High Middle Ages. Ayan, no? So doon naman gagawin ang miraculous arm kinibitaw si Saint James bitaw nga wala siya disguised as a knight to help the Christians while battling the Muslim. No, was considered as myth during the High Middle Ages. No, myth lagi katong si Santiago nagpakakuan siya. Nahimo siyang usa ka knight, no, in shining armor. Ayan, no? Hala, no, padayon ta mga higala. Ari na kita sa ato ang topic. Sa ganitong topic ang gibiyaan kahapon, how to overcome our personal biases when practicing our Christian faith. Ayan, no? So, usag yun sa kanabitang overcoming our biases, maugyod ang paglikay nga mogamit kita ni ining confirmation bias. Kanabitang mubasa bitaw kitang Biblia aron mo'y atong mogamit as mga teksto ba aron ato nga gamiton batok sa pag-evaluate sa atong pagtuo, no? Kanabitang makabasa bitong taog mga teksto nya mingon di ka tanawa atong mabasa diha. Matod pa sa atong pagtulon ang Katoliko dili na we should understand the full message of the Bible verse. Kanang mga fundamentalist group kun gini ilaha kanang gitawag bitaw nato og
para nila ang Bible verse mao na gyud. So kita mga Katoliko dili. No, kaya mo na usahay nga doon na tayo mga bias against our another religion tungod lagi sa mga Bible verse nga atong nabasa. No, pero dili gina sa mao. In understanding the full message of the Bible verse requires looking beyond just a simple sentence to grasp the true context and original meaning. It is best to examine the surrounding text, the historical background, and the literary style. Kaya kini laging matud palagi kini batang usahay ka na bitang murag doon na tayo mga personal biases when it comes sa kanang ato ang pagpakigrelasyon sa atong isig tao, labi na when it comes to kanabitang relihiyon, no? Kanang atong gamiton ang Biblia o nya mukutlo-kutlo na ta og mga teksto, no? Aron nga mo ato nga mo hinungdan nga doon na kinahinoon kita yung mga bias. Sa manang bias kini gitawag nato murag may prejudgment na kita daan, makakita na lang daan sa tao marag ato na silang gihukman, which is wrong. Dili gina sa mao, no? You should always understand the full message of Bible verses pinaagi sa pag-looking beyond just a single sentence to grasp by grasping the true context and original meaning. It is best to examine the surrounding text, the historical background, and the literary style. No, aron dili ta mabayas ba? Kanang din makabasagan nita nga mao kini mao kana dayon ato na dayon gamiton paghukom ang ato ang mga nabasahan sa Biblia nya ato nga ang ikutlo na nato tangsa lang ka passage nya mo na dayon atong gamiton nga ato nga makig-asdang na dayon ta sa kang kinaata na dili. It is best to go beyond just a single sentence in order to grasp the true context and original meaning. It is best to examine the surrounding text, the historical background, and the literary style. Abi na balik-balikan na to na sunod adlaw ha kay medyo ulo apiking ko kamay garo mahingala tungod lagi ni ini daghang kitag mga gusto, daghang kitag mga schedule. Okay? So tinila sa tagutom ha. Sa ngalan sa itong Talahurong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Ramaata, ang ato ang mga kaparian, Lukop, Kabisanan, ug Mindanao nga abot sa itong pagsibya. Daghang kayong salamat sa inyong pagkagiuban ug maayong mudto Pilipinas.